ginamos niya hulatar ako dira. Basta biha, ayaw ko hadiri ko kabalik. Hoy, di, ulan makawa ka ni uli. Sunod gani, ayaw istorya kung di nimo kaya panindigan. Kaya ang lalaki, muhulat yun na siya basta imong pasaligan. Tarahan na, pagdali, kay kaulan nun na. Di. Saan nang pagdali, bakit kaulan nun na? Sawat. Kami kikaw saging na kuan bahilaw banilungag. Karon baka magkaong kaog saging nga kaulan nun na, pagdali na mo, uli na ta. Karon namang good. Asa mo kang hana, uy. Ba? Pwede naman ta paliton sunod adlaw. Dili karon jud lamig jud kay ikaon. Uson man ang layo mo kitong palitanan pa og saging. Ako ra mo to. Nya ako ani. Ay pagpalit na lagi namos niya hulatar ako dira. Asa mo ka na hana, uy. Basig dugay pa ka mo abot. Dili lagi. Pagdali ha. Basta biha, pag humani mo palit og ginamos diha ra ka. Hulat ako. Ayaw la ko hadiri ko kabalik. Nagpaulan man ka ma'am. Lagi oy, wa mo gud ko kadalag payong. Asa may kagikan? Ay gud ko ani oh. Oy, saging. Nami kay ka kuanti ba kanang milungag na saging. Hello, milungag ani tibe. Asa may tusna na tani? Ginamos. Ito mo dala ni Marky. Numos dala ni sir? Wala man si sir ma'am. Wala pa dai ka kanina naman to. Asa man ni kagikan? Ay kuing nag. Ay timalog sa payong tibe. Naunsa po din taon ni siya, oy? Nagpauwan man. Be! Ano man ka ni uli? Kita kang ulan na kayo. Unsa day sabot na to, hana? Di ba paulaton ako diri ha? Ing kabalikon ko nimo, anong mama ko nimo gibalik? Common sense na lang pupunta ba? Kapalungan ni ulan na. Di ba natin mga dalang payong? Nikupot ra ko sa istorya nimo hana. Kasi hindi ingon nimo. Hulatar ako dira, ayaw lakaw hanto di ko mobalik. Nako diri. Igunitan ako ang istorya nimo. Ano na kurunta ka ba nga ni ulan na? Nawatay dalang mga payong. Di ni uli na lang gugunak. O, paano kung uli na lang bugka? Ang sa manin taon ka, uy? Sunod gani, ayaw istorya kung di nimo kaya panindigan. Kaya ang lalaki, muhulat yun na siya basta imong pasaligan. Naunsa man ka? Gisugo raman unta na ka ginamos? Nag-inuwi naman ka? Gago ka ba? Ginamos din? Bro, Tara na! like ko ikaw di muli ito. Tara na ba? Bahala ka diya, oy! Muna na ko, kay mukha mo kong saging. Kami kining ginamos, gunaw na ko, eh. Bahala ka diya.